Angol ang duha ka lalaki human mibusikad ang usa ka granada duol sa welding shop sa Cruzado Medical Hospital sa Barangay Poblacion, Pikit, Cotabato, alas 4:15 sa hapon, Oktubre 7, 2022. Giila sa Pikit Municipal Police Station ang mga biktima na sila si pangatong Abdul Raod Mustafa, 29 anyos, residente sa Barangay Lagundi, ug si Reformido Regulacion, 64 anyos, residente sa Barangay Poblacion, Pikit, Cotabato Province. Matud sa mga biktima, nagtindog lamang sila sa nahitabuan sa diyang kalit miabot ang duha ka wala mailing responsable sakay sa motorsiklo ug kalit lang adunay gilabay nga granada duol sa ilaha. Daling gidala sa Cruzado Medical Hospital ang mga biktima aron matambalan. Nasayran nga nahitabo ang pagbusikad sa granada atol sa gipahigayong emergency MPOC meeting sa opisina ni Pikit Mayor Sumulong Sultan uban sa iyang opisyal sa militar ug kapulisan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.